Gikinahanglan ang sekreto nga pag-ampo. 1 Kronikas Kapitulo 16 versikulo 11. Pangitaan ninyo si Jehovah ug ang iyang kusog, pangitaa ang iyang nawong sa kanunay. Sa dinhi pa si Jesus sa yuta, iyang gitudloan ang iyang mga disipulo unsaon pag-ampo. Iyang gisugo sila sa pagpresentar sa ilang inadlaw-adlaw nga mga panginahanglanon at tubangan sa Dios, ug sa pagtugyan sa tanan nilang mga pagbati nganha kaniya, ug ang kasiguruhan nga iyang gihatag kanila nga ang ilang mga pangamuyo pagadunggon mauusab ang kasiguruhan alang kanato. Pagbaton og dapit alang sa sekretong pag-ampo. Si Jesus adunay pinili nga mga dapit alang sa pakig-uban sa Dios, ug kita kinahanglan anaa usab. Kita kinahanglan kanunay nga mopahulay sa usa ka dapit, bisan unsa pa kini kayano, diin kita mag-inusara uban sa Dios. Diha sa tago nga dapit sa pag-ampo, diin walay mata gawas sa Dios nga makakita, walay dalunggan kundili iyaha ang makadungog. Mahimo natong ibubo ang atong labing tinago nga mga tinguha ug mga pangandoy ngadto sa Amahan sa walay kinutuban nga kaluoy, ug sa kakalmado ug kahilom sa kalag, kana nga tingog nga dili mapakya sa pagtubag sa singgit sa panginahanglan sa tawo, musulti sa atong mga kasing-kasing. Samtang atong himuon si Kristo nga atong kauban sa matag adlaw, atong bation nga ang mga gahom sa dili makita nga kalibutan anaa sa atong palibot, ug pinaagi sa pagtan-aw kang Jesus kita mahisama sa iyang dagway. Pinaagi sa pagtan-aw kita mausab ang kinaiya gipahumok, gidalisay ug gipakahalangdon alang sa langit nung gingharian. Ang sigurado nga resulta sa atong pakikistorya ug pakig-uban sa atong Ginoo mao ang pagdugang sa pagkadiosnon, kaputli ug kainit. Adunay pagtubo sa salabutan diha sa pag-ampo. Kita makadawat og balaang edukasyon ug kini giilustrar sa usa ka kinabuhi sa kakugi ug kadasig. Ang kalag nga modangop sa Dios alang sa iyang tabang, sa iyang suporta, sa iyang gahom, pinaagi sa adlaw-adlaw mainiton nga pag-ampo, makabaton og halangdon nga mga pangandoy, tin-aw nga mga panabot sa kamatuoran ug katungdanan, halangdon nga katuyuan sa paglihok, ug usa ka padayon nga kagutom ug kauhaw sa pagkamatarong. Pinaagi sa pagpadayon sa usa ka koneksyon uban sa Dios, kita makahimo sa pagsabwag ngadto sa uban, pinaagi sa atong pagpakig-uban kanila. Ang kahayag, ang kalinaw, ang kahapsay nga nagmando sa atong mga kasing-kasing. Ang kusog nga nabatunan diha sa pag-ampo ngadto sa Dios, inubanan sa mapinadayunon nga paningkamot, sa pagbansay sa hunahuna diha sa pagkamahuna-hunaon ug pag-atiman, nag-andam sa usa alang sa adlaw-adlaw nga mga katungdanan ug nagatipig sa espiritu diha sa kalinaw ubos sa tanang mga kahimtang. Ang relihiyon kinahanglan magsugod sa paghawas ug pagputli sa kasing-kasing, ug kinahanglan nga amumahon pinaagi sa adlaw-adlaw nga pag-ampo.